Alang sa programa sa Department of Health kontra COVID-19. Kauban ang Provincial Government of Davao Oriental. We can Bida Solusyon! B. Bawal walay mask. Atong hinumduman nga kinahanglang mag-mask para dili magtinagdanay. I. I-sanitize ang kamot. Likay sa paggunit sa mga butang. Dili kalimtan ang pagpanghugas kay naa sa imong gamot ang pagpahunong sa virus. D. Distansya o usa ka metro. Layo sa ubang mga tao, layo sa sakit. A. Aksyon base sa tinuod nga impormasyon. Magsunod sa saktong impormasyon o dili sa fake news. B-I-D-A Bida Solusyon! Madayaw ug maayong adlaw sa tanan nako mga kaigsuunan sa Davao Oriental. Ako si Dr. Ridan Persaldo, ang Incident Commander sa Provincial Task Force sa Davao Oriental, nag-awhag kaninyong tanan sa pagsunod sa Bida Campaign sa Department of Health. Sa atong laban sa COVID nga mao ang kontrabida, ikaw bako mao ang bida. Mariyaw na anlaw, kamayong hurot, o maayong buntag Davao Oriental. Welcome sa atong pinakabag-o o pinakauna nga TV program nga gihatod kaninyo sa atong lokal na panggamhanan sa probinsya sa Davao Oriental. Kini nga programa, maoy maghatag kanato og mga impormasyon, mga accomplishments o updates, mga pagtubag sa mga issue. Lakip na ang mga pangutana sa atong mga constituents ug uban pang mga katikaran nga may kalabutan ang atong probinsya o bisan sa gawas pa. Kini nga programa namugna gikan sa inisyatibo sa atong lokal nga panggamhanan sa probinsya sa Davao Oriental. Mga kalumunan ko, kini ang Probinsya Ta, Sayron Ta. Karong adlaw isip pilot episode sa ato ang programa, and of course alang usab sa kasayuran sa tanan, tuguti ako nga magpaila-ila kaninyo. Ako usa ka lumad aning Davao Oriental. Matigam ako magmandaya. Di masyado, pero at least matigam. And one thing's for sure, na ikapasigarbo ko gayod na yang kanak tribo mandaya. Usa ko ka lumulupyo aning atong syudad sa Mati. Usa ako ka magtutudlo sa tulunghaan nga Mati National Comprehensive High School. And ako usab naga-event host. So karong buntaga, ako ang inyong mamahimong tingog. Ako ang inyong mamahimong kauban ning atong programa, Probinsya Ta, Sayron Ta. Kining atong programa maoy magplantada sa atong mga tumong. Luyo ni ining ato ang pagmugna sa atong matag simana nga TV program. So, isip pilot episode, aduna kitay mamahimong kauban, dili lang ako mag-inusara diri sa ato ang studio. So, kini nga kauban nato usa ka batan-on, maabtikon
kasaligan ug kugihan. Walay lain pa kundi ang ato ang kasamtangang provincial administrator atong kauban kanunay Kaka Art Benji Bulaong. Maayong buntag ka. Mayong buntag, Ma'am Megs, mayong buntag sad. Of course, sa ato ang halangdon nga governor sa probinsya sa Davao Oriental, Governor Nelson Dayanghirang Inubanan, of course, sa ato ang halangdon nga Vice Gobernador Vice Governor Nino Sotero L. Uy, kaubanan ang kinatibuk ang pamilya sa sangguniang panlalawigan o ang tibuok banay sa mga department head sa probinsya sa Davao Oriental. Yun na pa, bago nato tandugon ang mga at angay natong hisgutanan karong adlaw ka no. Unsa may ato ang pagpasayod karon sa ato ang mga kalumunan diri sa kung kinsa si Kaka o nganong Kaka kay basin unya og matingala sila nga nganong maning ato ang host diri is wala man nag-serve sa ato ang provincial administrator. So would you please tell them who is Kaka? Well, daghan kayong salamat, no, Ma'am Megs. Basig matingala ang tanan nga nung Kaka Benji ang tawag sa ako. Sa tinuod, ang nakasanayan sa amo ang panimalay. No? Tungod kay ang akong lolo, gikan sa Bulacan, nakasanayan nga ang tawag sa iyaha. Instead na kuya, Kaka. Unya, ang akong mga kaila, kasagaran, ang tawag na po sa ako ang Kaka. Tungod kay nagtuo sila nga ako ang ilahang kuya. And at the same time, kaniadto nga na nerbisyo ta, no? Isip konsihal, isip board member, kasagaran nagtawag na pod sa ako og Kaka, isip ilang kauban kanunay. So, atong nasayran karon nga kini dieng si Kaka literally means Kaka is kuya. Isip kuya usab no sa ato ang probinsya sa Davao Oriental. And of course, kanang preferably aning ato ang kauban karon nga si Kaka is gusto niya matag as kauban kanunay, atong kauban kanunay sama sa kuya. So, sa makausap pa, welcome ka. And salamat ka ika no sa pagtugot sa imuhang panahon karon. I know that you are such a busy man. Daghan kay kag mga kabilinggan sa kinabuhi labaw na diri sa ato ang probinsya sa Davao Oriental. Og so sama sa akong giingon kaganina nga kugihan gid kaayo ka. So aside from being provincial administrator nato sa ato ang probinsya ka, unsa pa man ang imuhang mga gipanggunitan nga mga designations o di ka ba aduna ka ba mga special functions ba diha karon or atong ginatawag na mga programs or projects or offices handled as of the moment sa ato ang probinsya ka ug unsa man kini? Yeah, salamat kayo sa pagdayeg, Ma'am Megs, no. Sama sa imong gisulti kaganiha, isip usa ka provincial administrator, dunay mga tahas nga gihatag si Governor Nelson Dayanghirang on top of being the provincial administrator sa atong probinsya. Usa na niini ang paghatag ug pagsalig ni Governor Nelson Dayanghirang nga magdumala ta sa opisina sa Provincial Law Enforcement and Communication System diin kini ang in charge sa pagpahanay o pagpahatod sa mga komunikasyon gikan sa probinsya ngadto sa mga munisipyo o gikan sa munisipyo ngadto sa atong component barangay local government units. Gisaligan usab kita isip magdumala sa opisina sa Provincial Inspectorate Team diin ang maong tahas gihatag ang pag-check sa ato ang mga deliverables o ato ang mga programa, mga gi-implement ng mga projects sa probinsya o ang ikatulo, mapasalamaton pud ta nga gitahasan ta ni Governor Nelson Dayanghirang nga magdumala sa opisina sa Provincial Anti-Drug Abuse Council isip usa ka action officer. Sayod man ta nga ang major thrust sa ato ang presidente sa nasod sa Pilipinas ang criminality, problema sa droga and of course ang problema sa korupsyon. Busa gusto ni Governor Nelson Dayanghirang nga tutukan pag-ayo ang problema sa illegal nga droga sa probinsya mao nga gihatag kaniya or gihatag niya ang ihang pagsalik isip magdumala sa Provincial Anti-Drug Abuse Council. Gawas pa niini, gisaligan usab kita ni Governor Nelson Dayanghirang nga magdumala sa usa ka special nga programa ang ikaupat nga level sa pagpanerbisyo ni Governor Nelson Dayanghirang. Nasayod kita nga doon natay regular nga programa or regular nga serbisyo nga gihatag sa atong probinsya. Unya, si Governor Nelson Dayanghirang gilantaw nga maatiman ang kapin kung kulang 191,000
or 191,000 ka mga pamilya sa tibok probinsya nga naglangkob sa 183 ka mga barangay. Busa iyahang gipaduol ang iyahang opisina pinaagi sa pagbuhat o pag-establisar og mga opisina dito sa mga munisipyo. And ikatulo nga level, ang nagkakaisang lingkod bayan ng Davao Oriental Barangay Outreach Caravan, no? Sayod ta famous kayo ni tungod kay usa ni sa contributing factor nga nung doon natay EO70. Ug ang ikaupat, ang nagkakaisang lingkod bayan CTO Outreach Caravan, in which maupod na gihatag sa ako nga tahas isip usa ka focal person. So, balik ko na ko isip provincial administrator, gisaligan pata sa uban pang mga opisina o programa, ilalom sa pagdumala ni Governor Nelson Dayanghirang. Okay, so ubay-ubay gid ay no ang imuhang mga gipanggunitan. So sakto ra gyud ang akong giingon kaganina nga kugihan gyud kaayo ka. Kay dili man na ihatag kanimo kung dili pud ka kugihan og dili ka kahibalo gyud sa mga trabaho. Okay, so moving on ta kaana. Kining ato ang paghatag ani nga programa sa atong probinsya kay kining atong episode karon is ato mang ipalantada sa ato ang mga televiewers as to nganong nagbuhat man tagning ani nga program. So nganong gimugna man ni kay since initiative man ni sa ato ang provincial nga panggamhanan sa Davao Oriental, nganong ato maning namugna nga programa unsa may angay ang atangan kumbaga sa ato ang mga televiewers aning atong programa ka. Kini nga programa kabahin sa lapad nga plano ni Governor Nelson Dayanghirang aron mapahibalo ang ato ang mga katawhan sa ato ang agenda. Mapahibalo ang ato mga katawhan asa nata, asa padulong ang ato ang pagpanerbisyo sa probinsya, unsay mga plano didto sa unahan nga gidamgo ni Governor Nelson Dayanghirang. Busa mapasalamaton ko nga naani nga programa aron nga mas mapalapad pa, mapadugangan pa ang ato ang mga platform nga gimugna na sa probinsya sa Davao Oriental aron maabot nato ang tanan natong katawhan sa probinsya. So mao to no, naklaro gyud ni kaka diri karon nga ang tumong sa ato ang pagbuhat ani nga programa karon is paabot o ipasayod sa tanang pamilya o matag usa diri ang katawhan sa Davao Oriental kung unsa gyud ang gibuhat sa gobyerno alang sa tanan. So sa atong pagpadayon ka, kining ato ang programa kay imuha namang napasayod karon sa ato ang mga televiewers kung unsa gyud ang tumong. I bet taas-taas gid kaayo ang panahon nga gigahin para sa ato ang sakto o fit nga title aning atong programa nga probinsya ta, sayron ta. Unsa may naaani nga title? How did we come up with this title? Pero yun na pa ka, bago nimo na tubagon ang ato ang pangutana, mobalik lang kita sa pipila ka mga pahinumdom. Dinhi lamang sa pinakauna o pinakabag-o nga TV program nga gihatag kanato sa ato ang Provincial Government of Davao Oriental. Kini ang Probinsya Ta, Sayron Ta. Alang sa programa sa Department of Health kontra COVID-19. Kauban ang Provincial Government of Davao Oriental. We can bida solusyon. B. Bawal walay mask. Atong hinumduman nga kinahanglang magmask para dili magtinagdanay. I-sanitize ang kamot. Likay sa paggunit sa mga butang. Dili kalimtan ang pagpanghugas kay naa sa imong gamot ang pagpahunong sa virus. D. Distansya o usa ka metro. Layo sa ubang mga tao, layo sa sakit. A. Aksyon. Base sa tinuod nga impormasyon. Magsunod sa saktong impormasyon o dili sa fake news. B-I-D-A. Bida Solusyon! Madayaw ug maayong adlaw sa tanan na mga kaigsuonan sa Davao Oriental.
Ako si Dr. Ridan Persaldo, ang Incident Commander sa Provincial Task Force sa Davao Oriental, nag-auhag kaninyong tanan sa pagsunod sa BIDA campaign sa Department of Health. Sa atong laban sa COVID nga mao ang kontrabida, ikaw bako mao ang bida. So welcome back sa ato ang programang Probinsya Ta, Sayron Ta. So before we took a break na ako'y gibilin kaning mga pangutana as to how did we come up with this perfect title sa ato ang program. And I believe nga taas-taas gid nga panahon ang gigahin kay for sure daghan kaayong suggestions, daghan kaayong mga ideas coming in. So how did we come up with the title Probinsya Ta, Sayron Ta? Why man kani nga title ang atong napili? Yeah, tinuod na Ma'am Megs, no? Medyo dugay-dugay sad ang ato ang paghuna-huna, pagbalanse o pagpangita o usa ka titulo nga tukma gyud sa katuyuan sa atong programa. Gani, ubay-ubay ang nahimo nga gipadalang suggestion apan nagdesisyon gyud ta nga kaning titulo sa programa mao ang atong pagagamiton tungod kay sama sa ato ang logo nga naka-display na adinha ang logo sa ato ang probinsya o ginaapod din ang mapa sa atong probinsya sa Davao Oriental. Gusto nato nga ang kinatibuk ang katawhan sa probinsya sa Davao Oriental makabalugyod sa tanan nga mga impormasyon nga angayan nilang mahibaluan tungod kay gusto ni Governor Nelson Daeng Hirang nga hangyuon ang atong mga katawhan nga atong suportahan, atong ihatag ang ato ang koordinasyon og labaw sa tanan, atong iampo ang tanan nga nagdumala sa atong probinsya alang sa pagkabot nato sa ato ang mga damgo sa ato ang katawhan. Ayun, so daghan jud kaayong salamat and definitely masayran yun na karon tanan sa ato ang mga televiewers kung anong probinsya ta, sayron ta, kinigid ang programa nga maghatag og pagpahibalo sa tanang gibuhat sa atong gobyerno diri sa ato ang probinsya ka. Now, anyways luyo sa pagbuhat aning ato ang programa karon nga probinsya ta, sayron ta, aduna man kitay mga televiewers diha karon nga sa ilahang mga panimalay, sa ilahang paglingkod-lingkod nga nagtan-aw karon diri sa tua. Siguro nakapangutana as to nganong karon lang man nahitabo ning programa. Why now? Nganong karon lang man na desisyonan o nahuna-hunaan ba nga mobuhat kitag ning ani nga klaseng programa ka? Tinuod na Ma'am Megs, no, bag-o lamang kini nga programa o nagtuo ko nga dili pa ulahi ang tanan, right timing ra kaayo nga doon na tayo susama ani nga programa isip igdudugang lamang sa mga existing nato nga programa sa probinsya. Doon na tayo mga lain pang mga platform ug nasayod ta nga ang pinakabag-o nga production team o production let's say program nga maghatag o makatabang kanato sa pagpatuman niining atong damgo nga usulod ta sa platform pinaagi sa TV and of course sa atong social media. Mapasalamaton ta nga dunay mga pipila ka mga katawhan nga susama ang kasing-kasing nga makatabang para sa atong probinsya. Ayun. So, klaro to no, nga nahimo gid ni nga program, dili lamang karon ang inyong plano, pero tungod kay naa na mo'y mga other media platforms and it just happened nga naagid tay ning ani nga pioneering kind of production. So, ato pud ning gigrab ang opportunity nga mas mapalawig pa nato ang ato ang mga programa. So, speaking of that, mga media platforms nga imong giingon ka, nga imong ingon kanina, is dugang
nalangwan kini sa mga media platforms. Unsa man kini nga mga media platforms di ay nga nabuhat na sa ato ang probinsya wherein nga masayod na ang tanan sa ato mga programa ka. Tama na, Ma'am Megs, no? Gani, doon na natay ato ang official Facebook page sa atong probinsya, ang Province of Davao Oriental. Doon na napuntay radio program, no? Sa nagkalain-lain nga mga radio network sa ato ang probinsya. Doon na napuntay print, no? Doon na napuntay sama sa akong gingong kaganiha, ang bag-o nato karon nga TV program. So siguro kining programa o kining nga media platform magkumpleto sa tanang mga platforms na gusto natong sudlan aron mapaabot nato ang atong kagustuhang ipaabot sa ato ang katawhan. Ayun, so nindot gid kaayo nga pang wrap up gid ay ni sa tanang pagpasayo diha sa ato ang mga katawhan sa probinsya ka. And speaking sa kaning programa, since atong giingon kay mga updates man kini, mga pagpahibalo, so sayod ta nga aduna kitay mga katawhan diri sa Davao Oriental nga in whatever form is ma-inform sila. Karon ka today sa karon nga panahon, everyone's battling with COVID-19, no? Atong hisgutan kining ato ang COVID-19 nga pandemic. Unsa may naa na karon sa ato ang probinsya ka, or I mean, kumusta ang ato ang probinsya aning ato ang pag-atubang sa pandemya nga COVID-19? Pero kabalo ko ka nga medyo interesting gid kay na siya nga pangutana, no? So mubalik lamang kita human sa mga pipila kay pahinumdom dinhi lamang sa ato ang TV program nga gihatod kaninyo sa atong Provincial Government of Davao Oriental, ang Probinsya Ta, Sayron Ta. Alang sa programa sa Department of Health kontra COVID-19, kauban ang Provincial Government of Davao Oriental. We can Bida Solusyon! B. Bawal walay mask. Atong hinumduman nga kinahanglang magmask para dili magtinagdanay. I. Isanitize ang kamot. Likay sa paggunit sa mga butang. Dili kalimtan ang pagpanghugas kay naa sa imong gamot ang pagpahunong sa virus. D. Distansya ug usa ka metro layo sa ubang mga tao, layo sa sakit. A. Aksyon base sa tinuod nga impormasyon. Magsunod sa saktong impormasyon ug dili sa fake news. B-I-D-A Bida Solusyon! Madayaw ug maayong adlaw sa tanan nakong mga kaigsuonan sa Davao Oriental. Ako si Dr. Ridan Persaldo, ang Incident Commander sa Provincial Task Force sa Davao Oriental, nag-auhag kaninyong tanan sa pagsunod sa BIDA campaign sa Department of Health. Sa atong laban sa COVID nga mao ang kontrabida, ikaw bako mao ang bida. So sa atong pagbalik,
Ayan, so nahisgutan nato kaganina nga adunay mga tumong ang atong programa kung nganong giplantada manggid nato ni diri sa ato ang probinsya karon sa Davao Oriental. And of course, nag-leave pod ko og question diha kanimo ka kanina nga sa akong giingon, we are battling with COVID-19 pandemic. So, ang akong pangutana karon ka is kumusta ba ang ato ang probinsya? Unsa may status karon sa atong probinsya sa pag-atubang ani nga pandemya? Kung naabatay mga latest news or updates nga angay masayran sa atong katawhan, unsa kana ka? Tinuod na, Ma'am Megs, no? Gani, subo kaayo palandungon nga sama sa ubang probinsya nag-atubang kita og usa ka dakong hagit sa ato ang probinsya sa Davao Oriental. Baguhay lamang natala nato ang mga pipila ka ingnon na nato nga nikalas sa ilahang kinabuhi tungod sa pag-suffer ni ining ginatawag nga COVID-19. Kung tan-awon nato sa entero rehiyon, sa Region 11, ang Davao Region, nagpabilin lang gihapon ang ato ang probinsya nga pinakamubo sa ingnon na natong mortality rate ni ining COVID-19 apan sama sa giingon ni Governor Nelson Dayang Hirang, dili man ni padaghanay, dili man ni pagamyanay, kundili ato ning laban nga hiusahon nato ang atong paningkamot aron nga dili na mas mulapad pa ang ato ang mahiaguman nga problema batok ni ining COVID-19. Ang atong probinsya hangtod karon naningkamot nga ato ang ma-apply ang pinaka-epektibo nga pamaagi sistema aron dili na ingong pamukaylap ang kining atong problema sa COVID-19. Nagpabilin ang atong probinsya nga nagmata sa kanunay aron tan-awon ang tanan nga mga pamaagi nga angayan natong i-apply para dili na nato or malikayan nato ang pagkuyana pa niining COVID-19. Gani sa tanang mga gobernador sa entero rehiyon, ang atong governor nga si Governor Nelson Dayang Hirang giilang usa ka bida ambassador tungod sa kaepektibo sa mga pamaagi o programa. Pero bisan pa man luyo niini, nagpabilin gihapon kita nga nangita og mga pamaagi nga ato pang madugangan o ato pang ma-improve pa ang existing nato nga mga sistema sa ato ang probinsya. So, aside sa katupka, no, nindot gid kaayo nga murabag naghatag ta karon og assurance nga the government is working for everybody. Now, unsa may mga news kay I've heard gusto nako nga i-share nimo diri sa atong katawhan kining nakita nila karon pod sa national TV nga news regarding sa ato ang probinsya ka nga murag na mention ang ato ang probinsya, unsa man kanika og unsa may side karon sa ato ang probinsya og unsa may tingog karon sa atong amahan sa probinsya nga si Governor Nelson Dayang Hirang po. Tinuod na, Ma'am Megs, no? Again, subo kaayo nga niabot sa national television ang katong usa ka issue nga dunay kalambigitan sa management sa barangay isolation unit, particularly dito sa lungsod sa Governor Generoso. Si Governor Nelson Dayang Hirang hantud karon sama sa akong giingon kaganiha naningkamot nga mamonitor ang 183 ka mga barangay isolation unit sa ato ang probinsya. Apan dili kalikayan, dili gyud perpekto ang pagpadagan tungod kay dili makaya sa ato ang incident management team ang pagmonitor sa tanang 183. Apan nasayod ta nga ang protocol niini ang incident management team sa matag munisipyo mauunyay mututok po dito sa incident management team sa matag barangay diin ilalom niini ang management sa barangay isolation unit. Pero bisan pa man niini, niabot na kini nga balita kang Governor Nelson Dayang Hirang, doon na nakita yung mga lakang, gani ato nang gipadalhan o igo nga sulat, ang pagpahibalo ang mga incident management team diha sa munisipyo o sa barangay, aron palahuman pa ang investigasyon kung doon na may angayan nga manubag niining atong kasamtangan nga sitwasyon, kinahanglan nga ato yung ipakita nga seryoso ang atong gobyerno, seryoso si Governor Nelson Dayang Hirang nga atong matagaan og aksyon ang matag gamay or dako nga problema
nga naa sa sulod sa ato ang probinsya. Labaw na karon nga kinahanglan kaayo nga atong tutukan kining ginatawag nga dako kayong pagsulay ang COVID-19. Okay, so ikasubo gid kaayo ka no, but definitely sa imong giingon no nga kini nga problema o kini nga balita miabot na gyud kang governor, and one thing's for sure is pahatagan gyud og sakto og igo nga investigasyon aron dili na mausab ang mga ning-ani no. So gihatagan nato karon og assurance ang ato ang mga televiewers ug ato ang katawhan sa probinsya sa Davao Oriental nga as much as possible is ma-cope up nato kung unsa man tong mga pagkukulang na atay mga flaws sa ato ang paagi o pagserbisyo aning ato ang COVID-19 pandemic. So ato gitong mahatagan og pagtagad. And kaning ato ang pag-istorya o kaning nga topic ato pud ning pagahisgutan more of this pa nga atong atangan sa ato ang sunod nga higayon sa ato ang TV program, and sa ato ang mga katawhan diri sa Davao Oriental kung aduna kamoy mga pangutana, aduna kamoy mga gustong dangat na mga pangutana, mga issue o kung naaduna man kamoy mga kasinatian diha kung usapud mo diha sa mga facilities or unsa man nga mga serbisyo nga gihatag sa gobyerno sa inyo. So aduna kitay hotline number diri nga mag-appear sa ato ang TV screen. So pwede ninyong i-throw ang inyong questions, comments or suggestions nga pwedeng tubagon sa ato ang probinsya sa Davao Oriental. And then going back sa kana nga istorya nato ka, sayod man ta ka nga kining ato ang programa karon through the initiative of our local government of Davao Oriental. Pwede ba natong maimbitahan o is there a chance nga pwede ba natong maimbitahan diri ang ato ang amahan aron siya gid mismo ang mutubag sa mga pangutana sa mga katawhan nato sa Davao Oriental nga pwede nilang ipadangat ang ilahang mga pangutana diri sa atong hotline nga ning appear karon sa ato ang TV screen. So is there any future plans or chances of meeting the governor himself diri sa atong programa ka? Yeah, tama na Ma'am Megs no. Ang atong governor bisan pa man nga wala pa nagsugod formal kining atong programa kaniadto, ako na siyang gipahibalo nga doon na tayo susama nga programa nga mahitabo aron sa pagtubag sa bisan pa man unsa nga mga pangutana nga unya ilabay kanato dinhi sa probinsya. Ako siyang giingnan kung willing ba siya unya positibo kaayo ang nahitabo nga tubag ni Governor Nelson Dayang Hirang. He is more than willing nga muuban og mulingkod og mutubag personal sa ato mga pangutana. Kung doon na tay mga suhestyon, mga rekomendasyon, doon na tay mga pangutana nga unya gusto natong tubagon personal ni Governor Nelson Dayang Hirang, gusto niya nga siya pod ang personal nga mutawag niini para masabtan o para mahibaluan sa ato ang mga katawhan. So nadungog ninyo no ato ang mga televiewers nga aduna gid kitay chance nga ato pong makihinabi ang ato ang amahan sa ato ang probinsya nga si Governor Nelson Dayang Hirang aron sa pagtubag sa inyong mga mulo ug unsa may inyong mga suhestyon, rekomendasyon nga gusto ninyong ipaabot diha sa ato ang probinsya. So kaning ato ang pag-istorya og paghinabi nako kanimo karong adlaw ka no, so nindot gid kaayo apan dili lang gid tatugtan sa atong oras ka kay aduna pay mosunod nato nga programa ning ato ang TV program nga Probinsya Ta Sayron Ta. Karon ka I believe nga dili lang kini ang ato ang first and last nga pakighinabi kanimo because definitely we will be seeing more sa ato ang programa. Any words na lang o mga unsa bay wisdom karon o mga pamulong nga gusto nimong ibilin sa ato ang televiewers ka nga nagtan-aw sa ato karon? Unsay gusto nimong ibilin kanila ka? Yeah, tama na Ma'am Megs no. Gani dili lamang si Governor Nelson Dayang Hirang ang interesado nga mutubag direkta sa inyong mga suhestyon, pangutana o rekomendasyon. Iya pong gipaniguro nga ang tanan natong mga department heads o ang ato ang mga peace and development partners gusto pod nga personal pod sila nga makatubag sa bisan unsang mga pangutana o mga rekomendasyon nga gusto natong ipaabot sa atong mga katawhan. Tungod kay nasayod ko nga taas-taas pa ni nga programa nga ato ang pagaubanan o nasayod ko nga
tungod di ining programaha ato pong makitaan, atong masusi, atong mahibaluan kung unsa pa ang kinahanglan pa natong buhaton aron atong maserbisyohan ang atong katawhan sa probinsya. Buot lamang ko isip ingno nato representative ni Governor Nelson Dayang Hirang magpasalamat sa ato ang mga katawhan o sa ato ang mga partners, ang ato ang Peace and Development Partners sa makanunayon nga suporta nato nga gihatag gipakita sa atong probinsya. Unta kini magpabilin aron ato ang makabot ang atong gipangandoy para sa ato ang kasamtangan nga henerasyon ug umaabot pang henerasyon sa atong probinsya. So kaninyong tanan, daghan kaayong salamat o madayaw na kalamdag, madayaw na alaw kanato tanan. Ayan, so definitely it has been a great time with you madiyaw na law kamo kanimo pod ka. So daghan kaayong salamat on behalf of the production team sa among pagpaabot diha sa pasalamat diha sa probinsya sa Davao Oriental or local government of Davao Oriental. Daghan kaayong salamat ka. And we really had a good time talking with you, and definitely we will be seeing you more diri sa ato ang programa. Ug mao to ang naglangkob sa ato ang pinakauna ug pinakabag-o nga TV program nga gihatod kanato sa ato ang probinsyal nga panggamhanan sa Davao Oriental. O daghan kaayong salamat once again o sa makausapa sa probinsya sa Davao Oriental. Ug daghang salamat usab sa ato ang Outbox Audio and Video Production sa nagdumala niini ug sa tanang mga crew nga naaaning ato ang production. And of course, tune in lang kamo, ayaw kamughawa diha sa inyong mga gilingkuran kay aduna kitay mosunod nga TV program nga Madayaw TV nga kini usa ka bag-o and the first TV magazine format in Davao Oriental. Makita ninyo kini sa ato ang Facebook and YouTube Live diha sa ato ang Madayaw TV page. And of course, pwede pud ko ninyo ni ma-view sa ato ang TCTV Channel 5 Trinity Cable sa matag Sabado ug Domingo sa alas 10 sa buntag hangtod alas 12 sa udto. So ayo ka mughawa kay mosunod ang ato ang Madayaw TV nga program. So kini ang inyong kauban sa atong programang Probinsya Ta, Sayron Ta. Ako si Megs Uwano Abarquez nga nagaingon, gagmay man o dagkong butang, apan kitang tanan apektado man, dapat lang nga atong masayran. Kini ang Probinsya Ta, Sayron Ta. Daghang salamat ug dalaygon ang Dios. Alang sa programa sa Department of Health kontra COVID-19. Kauban ang Provincial Government of Davao Oriental. We can Bida Solusyon. B. Bawal walay mask. Atong hinumduman nga kinahanglang magmask para dili magtinagdanay. I-sanitize ang kamot. Likay sa paggunit sa mga butang. Dili kalimtan ang pagpanghugas kay naa sa imong gamot ang pagpahunong sa virus. D. Distansya ug usa ka metro layo sa ubang mga tao, layo sa sakit. A. Aksyon base sa tinuod nga impormasyon. Magsunod sa saktong impormasyon ug dili sa fake news. B-I-D-A Bida Solusyon. Madayaw ug maayong adlaw sa tanan nako mga kaigsuonan sa Davao Oriental. Ako si Dr. Ridan Persaldo, ang Incident Commander sa Provincial Task Force sa Davao Oriental, nag-auhag kaninyong tanan sa pagsunod sa Bida Campaign sa Department of Health. Sa atong laban sa COVID nga mao ang kontrabida, ikaw bako mao ang bida.
magkaisa. Isa sa pag-iingat, Isa sa ating dasal, laging nagpapatunay na tayo'y makatao pa. Together we are being called to make a future world. The test we face is for us to prove that we can heal